Adunay mga pipila ka mga butang nga makatabang kanimo para maka-start ka sa imuhang tuig 2025 nga sakto, tama. First, get rid of the past. Ayaw na hinumdumi ang imuhang nangagi. Ang imuhang tuig 2024 dapat magstay lang siya diriya sa 2024. Unsa man na siya na mga nasinatian nimo diri sa 2024, kalhimti na ug ibilin diriya. Ayaw na dala sa tuig 2025. Mga pagmahay, unsa pagyod, kasuko, kaligotgot, ayaw na dala sa tuig 2025. Ibilin na diriya sa 2024. Kay mauna ang mahimong babag nimo nganong mahimong usab nga dili maayo ang kahimtang sa imong kinabuhi sa tuig 2024. Kay birahon man ka sa imuhang kagahapon. Birahon ka sa imuhang pangit na kasinatian sa tuig 2024. Ipahinomdom sa imuha, mo na ang imuhang kanang ginatawag bitaw, bitterness, madala nimo sa tuig 2025, may kasayang nga gyud at tuig kung ako pa tong gihimo, gigrab, ako pa tong gisugdan, ako pa tong gidawat, mana hantod sa tuig 2025, bitter lang gyapon ka sa imong kinabuhi. That's why, get rid of the past. Biyai, kalimti ang imuhang nangagi diya sa imuhang 2024. Ingon pa ang versikulo 18 sa Isaias Kapitulo 43, nag-ingon siya, ayaw ninyo hinumdumi ang mga butang nga nangagi o palandungon ang mga butang kaniadto. Kabalo mo kung anong gisulti ni sa Ginoo? Maumang good ni ang nahimong hinungdan nganong wala sila kasulod sa nganong nalangan ang ilahang pagsulod sa promised land. Gayng na sila sa Ginoo na maabot ninyo ang promised land sulod lamang sa 40 ka adlaw pero naabtan sila 40 ka tuig tungod kay grabe man nila kabagulbulan. Nganong unsa man lang gibagulbol? Pagdala sa ilaha ni Moses o pag-abot dito sa Red Sea, pagtan-aw nila dako kaayong tubig nga pula. Pag lingay nila sa kilid, taas kayong bukid. Pag lingay nila sa kilid, taas kayong bukid. Kumbaga corner na sila. Pag lingay nila sa likod, ang mga karwahe ni Haring Paraon o ganyang mga sundalo nga nagkabayo, nag-abog-abog ang dalan nga nagukod sa ilaha. Layo pa lang nalantaw nila nga gigukod sila ni Haring Paraon. Kay balo mo, sa diha nga gitugtan sila ni Haring Paraon na mugawas sa nasod sa Israel, sa Ehipto, na usab ang iyang unahuna. Ug ingon sa nga, dili day maayo to kung gihimo, nabuhian ako sila. Kung doon, so gigukod sila. So pag-abot nila dito sa daplin sa baybayon nga nga pula, paglingin nila bukid, paglingin nila sa tuo, bukid, paglingin sa wala, bukid, paglingin sa likod, mga sundalo, paglingin sa tubangan, dako kayong dagat. Ug mingon sila kay Moses, gidala pa minimo diri ang mga matay. May pagibasagdan minimo dito O to nisangpit ang Ginoo kay si Moses sa Ginoo, ingon ang Ginoo iyana imong tungkod sa dagat o sa tubig. Nya giana niya og napikas. Pag abot dito sa kamingawan,